Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Sanglit Biyernes karon atong naandan nga debosyon sa Batang Hesus Senior Santo Niño. Maigsoon, maginusol kita sa itong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagawom sa tanan. O kaninyong maigsoon, na nakalampas ako dakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat. So wala pagbuhat sa kanang buhaton kaya akong sala, akong sala. Busan nga muya ko ka Santa Maria kanunay ulay sa mga anghel mga santos kaninyong maigsoon. Niyo ko ampo sa Ginoo nga atong Dios. Paluyan ta kita sa Dios nga makagawom sa tanan pasayloon sa itong mga sala. Nadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Imo nga may gugma kami kanimo ug sa usa-usa kanamo. Aron modangat kami nga na sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, na buhay hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog gikan sa basahon ni Propeta Hageo. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Dario, sa ikapitong bulan, sa kakahawag usa ka adlaw, nakigsulti sa katawhan ang Ginoo. Pinaagi kang Propeta Hageo. Miingon siya, sultihi karon si Zorobabel, ang gobernador sa Huda, og si Josue, ang pangulong pari, og ang tanang nihiuli gikan sa pagkagbihag. Ug igna sila, kinsa man kaninyo ang nakakita sa kaanindot ni ining templo kaniadto? Unsa naman kini karon sa inyong pananaw? Daw, wala kini dili. Apan ayaw kamo kahadlok. Trabaho kamo kay nag-uban ako kaninyo. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan kay ang akong espiritu mag-uban kaninyo sumala sa akong gisaad sa pagula ninyo sa Ehipto. Busa, ayaw kamo kahadlok. Sa dili madugay, tayugon ko ang langit, ang yuta, ug ang dagat, ug pakurugon ko ang tanang mga nasod, aron mainyo ang bahandi niini, ug aninduton ko pag-ayo kining timpluha. Ako ang salapi ug ang bulawan, ang bagong templo mas matahom pa, kaysa daan, ug pauswagon ko, ug hatagag kalinaw ang akong katawhan. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Laong sa Dios, daikon ko siya. Ako manuluwas ug akong Diyos. Laong sa Diyos, daikon ko siya. Ako manuluwas ug akong Diyos. Buhati ako katarong o Diyos, ug awaya ang akong kaaway. Patok sa kalungsod nga wala magtuo, sa malimbungon og daw tangtaw, luwas sa ako. Laong sa Diyos, daikon ko siya. Ako manuluwas ug ako Diyos. Kay ikaw, Diyos, mao ang akong kusog.
nganong gibutang mo ako halayo kaayo, nganong kinanglan man ako nga magpangutan, samtang ang kaaway magdaog-daog kanako. Sa Diyos ay kong siya, akong maluluwas o akong Diyos. Ipadalang imong kahayag ug ang imong kamatinuman, kini sila maoy mag-una kanako ug magdala kanako ngadto sa mong balang bukid, ngadto sa imong Pinoy alam. Laong sa Diyos kay siya, akong manuluwas ug akong Diyos. Unya muadto ako pagsulod sa altar sa Diyos, sa Diyos akong kalipay o kasadya. Unya pasalamatan ko ikaw diha sa alpa, o Diyos akong Diyos. Laong sa Diyos dayon ko siya, akong mangluluwas ug akong Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Usa kay gayon ni ana, samtang nagampo si Jesus nga siya rang usa, miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, nanubag sila. Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias. Samtang ang uban pagayod nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Ug kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayod manugilon niini kang bisan kinsa umidugang siya pag-ingon. Ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo isalikway sa mga punuan sa mga Hudeo, sa mga kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya o banhawon sa ikatulo kaadlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Interesting kay may igsuon, sa wa pa mangutana ang Ginoo sa mga tinun-an, nag-ampo siya. Mag-ampo ba mo? Uy, nanubag. Mag-ampo ba mo? Nindot kayo, no? Bisag Dios siya, pero tao mapod siya, no? Duha man iyang kiniya. Sa iyang pagkatao, nag-ampo siya, siyang langit nung amahan. Muna pahinomdom na to, ha? Ampo kita kada adlaw, no? Kasi ampuan na to, ang langit nung amahan. Pinaagi ni Kristo, uban sa Espiritu Santo.
aduna siya duha ka pangutana. Kinsa man ako, matod pa sa Ginoo, sumala sa mga tao. O ikaduha, kinsa man ako sumala kaninyo. Muna iyang pangutana sa iyang mga tinunan. Daghan silang tubag, no? Kuno, mga kuno po, no? Huwan nga mabubunyag. So mutuo de sila o kaning reincarnation. No, kay Huwan nga mabubunyag, lahi man na siya. Si Elias, lahi po na siya. No, usa sa mga propeta. So matawag po na to nga mutuo sa reincarnation, no? Una, may suon na si kaduha, pangutana, kinsa man ako sumala ninyo, nakatsamba si San Pedro, no? Insa ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Kita maigsuon kung pangutan-on ta kinsa ang Ginoo sumala sa uban, sayo na lang ni kay nanamatay katikisem, no? Sumala sa pagtulunan sa simbahan. Panalat kinsa man si Jesus. Ala, way nakatubag. kinsa man si Jesus, ang anak sa Dios, ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, ang pan gikan sa langit, no? Unsa pa? Lawas ni Kristo. Unsa pa? Ang pulong nga nahimong tao, no? Ang hari sa langit o sa yuta. Anak, no, ni Mama Mary, no? So muna daghan sayon na ni nato kay aduna naman tay katikisem. Sa ilang panahon wa pa masalay katikisem. Apan kung ikaduhang pangutana may isuon, pangutan-on ta, labi na kamo, kinsa man si Jesus para kaninyo. Lain-lain ang magtubag. Kaya usahay, o sa makadaghan, mag-agad na sa atong kasinatian. Lain-lain man tag kasinatian. Pananglit. Sa mga pobre, lahi ilang tanaw sa Ginoo, ang mga dato lahi ipod. Ang sa mga pobre, usahay ang pagtanaw na sa Ginoo more of provider. Ni provide, no? Kaya may kwarta. Mga dato pod lahi pod ila pagpalambo sa negosyo mo. Bitaw ning Santo Niño nga green karon Biyernes man, no? So manganta dita og human ani manganta tag gosos, no, bato balane. Masuko ra ba mga pare ana sa Santo Niño, no, nga blisingan ka ng green. Totoo man na ang daghan mo, no? Mga green nga Santo Niño para paswerte ko, no, sa negosyo. Daghan kayo, daghan mga establishment, mga isono, mga tindahan, adunay Santo Niño, pero di ko na magampo, paswerte ra. O say mo na tanaw sa Ginoo ba? Economic God. Kwarta ra gyud, ingana ra gyud ang Ginoo. Kwarta ra gyud. Mo na kuyaw. Ang Ginoo tanaw na mo bitaw daghan kayo sa asa ka masol sa mga tindahan, sa mga panimalay, adunay Santo Niño, labi na daghan mga green nga Santo Niño. Usahay magdepende sa atong kasalitian. Lain pod, no, from the psychological point of view. Usahay pod atong tan-aw sa Ginoo kining murag pulis o murag judge. Ngano man kay atong kasalitian sa atong amahan or lolo ba karon or tiyo, mga male figure, stricto man, no, or makasa ta, kasabaan ta. Muna kung makasa po ta sa Ginoo, mahadlok po ta. Di na lang ko musimba kaya kasabaan niya ko sa Ginoo. Nga, no? Lain atong tanaw po sa Ginoo. Or kung maayo imong amahan, imong sanay kalibutanong amahan, papa or tatay or daddy, mo pa rin mo pagtanaw sa Ginoo. Adunay connection, no? Ang atong kasinatian sa Ginoo sa atong papa kalibutanon nga amahan, connection sa Ginoo. Muna kung inguana atong tanaw sa Ginoo tungod kay mao pod atong relasyon sa atong kalibutanong amahan. Na gani uban, no, dili sila ka relate kaampo may sa Ginoo kay dili man maayo ilang relasyon sa ilang papa, ilang tatay. Ug mo na may suon imo nang tarungon, no, imo nang klaro, no, nga mamaayo imong relasyon. Kapalitan suod kay ka sa imong inahan. Asayon naka pod nga magdebosyon sa Mama Mary. Kay suod man kasi imong mama. Sama nako suod ko sa akong mama.
no? Muna nga, sayo na po ko magdebosyon sa mahal nga Birhen. So maigsoon, lain-lain tag pagtanaw sa Ginoo. Assignment ninyo ha? Naminaw mo? Assignment ninyo. Kinsa man ang Ginoo para kaninyo? Para nako ang Ginoo gawas nga manluluwas, para nako siya gyud ang tinuod nga higala. Tinuod nga higala para nako nga masumbungan, masultian, tanan maayo o dili maayo, mga problema siya gayod. Nga di po siya mubiya. O hinauton ta para nato, no? Especially para nako nga ato po tinuod po ta nga higala niya nga di po ta mubiya, di po ta magpakasala kaniya. Sama siya muunong gyud nato, faithful siya nato. Kita pod faithful pod sa Ginoo. Maigsoon, assignment ninyo unsa to? Kinsa ang Ginoo para kaninyo. Klaro? Ato ni halad karon sa pagkanta o Gosos Bato Balani. Maigsoon, pag-ampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami nining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuog pahigugma, imo nga makapahimot kini kanimo o nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni sa Kristo imong anak nga may among Ginoo hangtod sa kaangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay kagahom sa tanan. Angay matarong nga magpasalamat kami kanimong kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayog, imong gisilutan tungod sa katarungan, imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Kristo among Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdayeg. Di usab kami sa tanang mamangil sa langit silang pagsangyaw, sumulay unang himaya sa kawit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa katasan. Daygon nga ni sa ngalan sa Ginoo, hosana sa katasan. Mangluhod. Santos kid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa nang kasantos, ipadalay mo espiritu ng pagsantos gas, imo kinialang ka na mulawas dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kuguling ni kuha siya ug paan may pasalamat kanimo. Pikas ug nihatag ni ngadto siya mga tinunanong mingon, dawata kini imong tanan ug kan-a kini kong lawas nga itugyan alang kanimo. Paagi tapos ang panihapon mi gawa sa sakalis mi pasalamat kini pag-usab nihatag ni ngadto siya mga tinunanong mingon dawata kini Panginoon kamong tanan gikan ini kay kini maong kalis akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kanyo alang sa mga tao aron mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, si Kristo namatay, Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, makayo sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa mga pare. Hinumdumi sa mo maison nga nangamatay, malaumon nga banhaw silang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan ulay sa Dios, uban ni Jose ang bana. Ban sa mga apostoles na naman santos nga tuman sa mga kaubot on latas katuigan.
Uban kanila mo ikaw nga daigo na mo kami yaon pinagi sa Kristo imo lang. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatagan na kanimo makagaw mga mahal diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka namong imong gingharian, matuman ang imong pagbuod, inisayo ta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga pasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Itugod nga mahulog kami sa panulay, pinunungaluasa kami sa daotan. Ngay kami kanimo, Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa lanles ng kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbayag sa Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko niyo, akong kalinaw ihatag ko niyo. Iyaw tanawa mo sala, kung pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usay ikaw nga buyog hari. Hangtod sa kahangturan, ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nakita ta ang pagsunay, pagdahit na kaninyo. Utan kaluy kami, atagi kami sa kahaligina. Mangluhod, kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo, apapamulong lamang mamaya ako. Magampo kita, o Ginoo gilig-on mo kami pinagi ning Eucharistia, padayon na ang pagtabang kanamo pinagi sa imong gugma, imo nga mahubad namo ngadto sa buhat, pagtuo ug paygugma nga among gihuptan dinhi. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa atong advance unya reflection para karong Domingo o ugma, no? Anticipated naman 5 ug 6. Ika-26 nga Domingo. Luke chapter 16 verses 19 to 31 ay tungod na sa sambingay sa dato og ni ang pobre nga si Lazaro. Og pahinomdom pod karong Martes na gyud katapusan sa buwan September 30 sa alas 9 sa buntag mao ang canonical installation sa atong bag-o nga arsobispo Archbishop designate Alberto Abet Uy. Bali sa ko apelyido kayo man ko Uy siya, no? Kanya, ampo na to po sa pag-retire po ni asatong outgoing Archbishop, no? Archbishop Jose Palma. O ampo po na to atong incoming, no? Archbishop of Cebu. Ang Ginoo manakan ninyo. Manalangin kanyo ang Diyos ng gaon sa ng Amahan, Anak o Espiritu Santo. Tapos na ang misa dadang kalinaw o gugma ni Kristo. Maayong gabi kayong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Rasab kaninyo. Mga igsuon aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ni ining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala.
Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahimpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himuang nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Hageo. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Dario, sa ikapitong bulan, sa ikakauhaag usa ka adlaw, nakigsulti sa katawhan ang Ginoo. Pinaagi kang Propeta Hageo. Miingon siya, sultihi karon si Zorobabel, ang gobernador sa Huda, ug si Josue, ang pangulong pari, ug ang tanang nahiuli gikan sa pagkabihag, ug ingna sila. Kinsa man kaninyo ang nakakita sa kanindot ning templo kaniadto? Unsa naman kini karon sa inyong pananaw? Daw wala na kinibili, apan ayaw kamo kahadlok. Trabaho kamo, kay naguban ako ninyo. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Kay ang akong espiritu mag-uban kaninyo, sumala sa akong gisaad, pagula ninyo sa Ehipto. Busa, ayaw kamo kahadlok. Sa dili madugay, tayugon ko ang langit, ang yuta ug ang dagat, ug pakurugon ko ang tanang mga nasod. Aron mainyo ang bahandi niini, ug aninduton ko pag-ayo kining templuha. Ako ang salapi ug ang bulawan. Ang bagong templo mas matahom pa unya kaysa daan, ug pauswagon ko ug hatagan ko kalinaw ang akong katawhan. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Laom sa Dios, daykon ko siya, akong maluluwas, ug akong Dios. Laom sa Dios, daykon ko siya, akong manluluwas, ug akong Dios. Buhati akong katarong, O Dios, ug awaya ang akong kaaway, batok sa usa ka lungsod nga wala magtuo, sa malimbungon ug daotang tawo, luwasa ako. Laom sa Dios, daygon ko siya, akong manluluwas, ug akong Dios. Kay ikaw, O Dios, mao ang akong kusog. Nganong gibutang mo ako halayo kaayo. Nganong kinahanglan man ako nga magbangutan, samtang ang kaaway magdaog-daog kanako. Laom sa Dios, daygon ko siya, akong manluluwas, ug akong Dios.
Ipadala ang imong kahayag ug ang imong kamatinumanon. Kini sila maoy maguna kanako ug magdala kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong Pinoy-anan. Laom sa Dios daygon ko siya, akong manluluwas ug akong Dios. Unya moadto ako pagsulod sa altar sa Dios sa akong kalipay ug kasadya. Unya pasalamatan ko ikaw diha sa alpa, o Dios, akong Dios. Laom sa Dios, daygon ko siya, akong maluluwas ug akong Dios. Ablihang among mga kasing-kasing, o Ginoo, aron pagpamati sa pulong mo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himiyaw nikaw o Ginoo. Usa ka higayon ni ana, samtang nagampo si Jesus nga siyarang usa, miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, nanubag sila. Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pagayod, nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Ug kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako, nangutana siya kanila. Og mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayud manugilon niini kang bisan kinsa, ug midugang siya sa pag-ingon. Ang anak sa tawo kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo kaadlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Bulahang gabi ka natong tanan. Gahapon sa ato ang Ebanghelyo, si Herodes nagpahayag kay natingala man siya nga nung mga gibuhat ni Jesus, naingon siya nga, nabuhi si Juan nga magbubunyag, nga akong gipapatay. Karong adlawa, ato gihapong madungog kana, tungod kay ang kadaghanan nga mga opinyon o ilang pagsabot o pag-ila kang Jesus, mauman ang subay sa ginaingon sa balaang kasulatan, nga siya ang usa ka propeta, nga siya kuno, mao si San Juan nga magbubunyag nga nabanhaw, si propeta Elias ba, o usa sa mga propeta sa karaang panahon. Apan si Jesus, dili alang kaniya, dili paigo ang madungog o nadungog sa mga tinun-an nga gisulti sa mga tao. Iya gayud nga gisuta kung kinsa o unsa siya alang kanila. Mo kana nga si San Pedro maoy unang nakatubag. No, sa in English pa, quick to the draw. No, mo nang gitawag siya San Pedro kay quick to the draw. Ning tubag siya nga ikaw ang Mesiyas. Now, ang gigamit nato sa atong Cebuano nga teksto is Mesiyas. Sa English, niingon si Pedro, you are the Christ of God. Unsa may kalainan sa Mesiyas o Kristo? Ako pang joke,
The difference is the same. Ang Mesiyas ug ang Kristo, ang kahulugan ana dinihugan, anointed. Muna nga sa ngalan nga atmo ang kanunay nga litukon sa atong mga pag-ampo, Jesus Christ or Christ Jesus or Hesus Kristo, ang buot ipasabot day ana, Jesus means Savior. Christ or Messiah means anointed. So siya ang dinihugan nga manluluwas. Muna nga dili di ay lamang ka na usa ka ngalan, kundili usa ka function, usa ka misyon, ang katuyuan sa Dios sa pagpadala sa iyang bugtong anak, nga iyang gipadala ang dinihugan nga manluluwas. Karon sa atong bahin, unsa o kinsa man si Jesus alang kaninyo. Dili paigo ang unsay gitudlo kanato sa katisismo, kay ang atong personal nga mga kasinatian aduna gyud kalambigitan kung unsa o giunsa nato pag-ila siya sa atong kinabuhi. Mangayo mo example, ang akong tawag sa ni Jesus sa akong mga pag-ampo, kuya. Kay wala man ko'y magulang nga lalaki, ako may kamagulangan. So in all my prayers sa akong mga pag-ampo, kanunin ako siyang tawgon nga akong maguwang. I call him kuya. Hinaut unta, makakita usab kamo sa inyong paagi nga inyong matawag in a very intimate way ang atong Ginoong Hesus nga mo'y atong manluluwas. After all, kita usab mga dinihugan. Muna nga gitawag tag Christian or Kristohanon. Kay ginihugan kita sama ni Kristo. Muna nga adunay nindot kayo nga panultion o play of words. Dugay na kayo ni siya na akong nabasa. Nga kana kunong isulat nato ang pulo nga Christian, Christian, niingon dito ang panultihon. Kung tangtango ninyo ang Christ sa pulo nga Christian, ang mahabilin nga litra tululan lang kabuok, IAN, nga nagkanayon, without Christ, I am nothing. Muna nga nindot sad na nga naatay personal nga pagtagad o pag-ila kaniya, kay diha sa atong pag-ila, diha sa atong pagtuo, somebody is making us someone. Diha sa mga bag-ampo nga atong gihimo og labaw sa tanan, atubangan kaniya na atong manunubos. Amen. Mga igsuon, ang atong pagtuo diha kang Hesus, ang anak sa Dios, maoy naghiusa kanatong mga sakop ni ining katilingban. Sa iyang ngalan, dad-o nato ang atong mga katuyuan ngadto sa Amahan diha sa atong pag-ingon, O Amahan, hingpita ang among pagtuo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan mag-amping sa simbahan diha sa pagtuo ni San Pedro. Mag-ampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga ang atong napiling mga opisyal magtahod sa katungod sa kinabuhi sa mga wala pa gipakataw, sa mga idaran ug sa mga walay ikasarang. Mag-ampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga ang gikongsagrahang mga kaparian ug mga relihiyosong magmatinud-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Dios ug sa katawhan nga sila gitawag nga ilang alagaran. Mag-ampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga ang mga masakiton malig-on ug mulahutay diha sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Nga sila nga naguna kanato niining kinabuhia, makatagamtam sa bag-ong kinabuhi didto sa presensya sa Dios.
Magampo kita sa Ginoo. O Amahan, hingpita ang among pagtuo. Dios sa gugma o kaluoy, pinaagi sa mga merito sa among manunubos, dungga ang mga pag-ampo sa imong simbahan, nga uban kang San Pedro miangkon sa among pagtuo diha kang Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoo sa kabisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sigday bagmay siyang ngalan. Alang usab sa atong kabuslanan ug sa tugi ang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuog paghigugma. Himoa nga makapahimuot kini kanimo o nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibaya ang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Hinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigunang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo, sa tanan nga mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Sa sugo sa atong manunubos og inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, balaan ang imong ngalan, moabot ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among kalapasan. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakalapas kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos si Jesus ang Kristo. Kay imo man gingarian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanino. Makita nato karon ang timaan sa tong panag-inig sa unay. Shalom, peace, kadait, Kordero sa Dios kanang gawagtang sa masalas kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios kanang gawagtang sa masalas kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios kanang gawagtang sa masalas kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan katong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi ni ining Eukaristiya. Padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma, ug himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa pinag- Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.